Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Ako ka lang. Just remember, Kuwang pa ka na sa sangan yung nabuhat ka Ate Alice. Kana! Manghagis ka aron manglayas ang imong mga customer. Kana! Muhila ka, Mara. Kanindot pamation kun ang mga demonyo na ang mutsabaw sa kaguol. Karma na ka nang nahitabo ni mo, Mara. Muna'y angay mahitabo sa mga kabit. Sa mga babae nga way laing gihuna-huna gawa sa ilang kaugalingong kalipay. Skandalosa gid ni siya. Unsa kay reaction sa mga guest karon? Oh. Nabulabog na hangtod ang mga guests. Kana. Mo na'y angay mahitabo. Di malasod hangtod ang imong negosyo, Mara. Why sukod sa baos? Justin. Dili na ko madawat kini imong kibuhat. Dili ko basura nga imo lang ilabay kung dili na nimo kinahanglanon. Ako ka lang. Kinahanglang ibutang na nimo si mong utok. Ako ka lang! Alice, kinahanglang mapatauran kag espesyal nga tiil. Ayaw ka bala ka. May gisabot naman ang akong manghod nga manghimuay ana. Katong akong manghod nga akong giingon nimo ba nga supak siya nga magminyo ko. Apan, uwa ka na angay kabalakan, Justin. Kay nahibaw naman siya bahin nimo. O Naibaw ba siya nga nakasako nimo? Justin, ako ray mo pasabot sa akong manghod kun nganong gidawat ta kapag balik. Manawag na unya ko ni Carlin. Ay na kanaghasula pa ang imong hunahuna bahin niya. Tod, haim day karon ang imong mangot. Tuwa sa layo. Ugwa na siya huna-huna nga mo balik pa din he. Ayaw na lang lagi siya huna-huna Okay. Sige. Maghikay na ko sa tuwang pagkaon ha. Paway na lang diha, Alice. Sige. Di lang una ko magawas din sa kong kwarto. Akong patuhuon si Mara nga nilakaw na ko. Oh, hain naman ito akong cellphone. Here's to. Gibutang mo na rin ako sa alarms online. Diara. Uy, lobat naman di ay. Ako sa ning i-charge. naunsa pa si Scarlett. Ay, patay mang cellphone. Kinang may bawo na gyud siya sa gibuhat siya maguwang. Nagpadaan sa bulatik Justin sa Tialis. Ay, unsa mo kay gahom ining tawhana nga? Dali mang malukmay ang mga babae. Romero, naniid ka ba na mo ni Alice? Unsa? Naniid ka ba na mo ni Alice, ha? Usaon ko nimo ha? Patyo ko nimo? Dede ka pat yun. Pero, warningan talang ka nga ayaw gid panghilabot sa mong kinabuhi ni Alice. Unsa yung plano nimo kang ate ha? Tinarong nga akong pagpakig-uli niya. Busa ayaw ni bulabuga. Bili oy, tinarong ko taon. Asa kong too. Usa ba ka? Hoy, Gusto yung kagubot? si Gubot. Bot-bot noon, imo ha. Hoy, kabawa ka?
Di ko gusto gubot. Kay kapoy, kinasakit-sakit na lawas. Mabito nga balaka ko nga may balik ka ni ate. Iwo magipay-muslan ang iyang sobrang gugma ni mo. Amo ning kinabuhi. Magtiayon mi. Busa uwa kay katungod nga manghilabot na mo. Silingan ka lang. Ay, oo, lagi. Silingan lang ko. Pero silingan nga concern. Nakakita ko sa mga kasakit ni ate oy tungod ninyong duha ni Miss Mara. Ug kanang dili ko tugutan. Nga may tabo nagbalik. Aray! Manumbag mo ka! Usa man, papuno ka. Aray! Asakit sa na ako nagdugo. Kung di ka gustong ako ning punan, palayo sa kong asawa. Usa! Ni anak ko. Bana ko ni Alice. Ug nagkauli na mi. Ako nang muatiman sa kong asawa. Aray! Oy! Kung musod pa ka sa bahay, pusilon ta ka. Taan pa ko. Wa pag ginibutan tawhana. May tapang pusil. Ay, kanina si Carlin. Uy, hasa na may taon ka. Nahilom naman si Mara sa pikas kwarto. Unsa naman kay kibuhat sa demonya? Huh. May nanuktok. Siya na ka na. Di lang kumutingog. Kathy! Kathy, tabangi ko! Apaso na ko kumbana! Nawagtang na gyud sa maayong panghuna-hunas, Mara. Iyan ang banas, Justin. Kathy! Musong na siya sa amo. Kinahanglang sundan ko si Mara sa hilom. Diin ka man, Justin. May gisusi lang ko sa gawas. Mao ba? Ganon may gawas mo ka sa kwarto? Kinahanglan mo pahuway ka. Adlawan pa, Justin. Dili pating pahuway nako. Ang tabangan ta na lang ka sa kusina. Sige. Ikaw ang may baw. Okay. Kitang magluto. Sama sa una. Magluto ta sa paborito na tong sudan. Ang pinakpit. Kana. Mausab na ang dugay na nakong gipangandoy nga makaon. Nga no day. Wa na ka magkakaon o pinakbit? Wa na ka magluto? Sukad nga mibiya ka nako. Nawa na sabang akong gana sa kaon. Nalimot na gani ko sa akong paboritong pagkaon. Alice. Sorry good kayo, Alice. Justin, ayaw na ko biya, iha. Di na ka na may tabo. Pero, kinahanglan mo focus na ta kang Mara. Di na ko mubalik yan. Ayaw ka balaka. Ako na amo atubang kang Mara kung muanhim ang gani siya. Salamat, Alice. Salamat nga wa ka gyapon mausap. Mahal ta ka, Justin. Dili mahitabong mausap ko nimo. Dali na. Magluto na ta. Magpalayo lang ko sa kong pagsunod kang Mara. Kung unsa may iyang plano, kinahanglang madipinsahan ko si Ate Alice. Si Romero. Kinahanglang makontak ko si Romero. Timing. Nanawag si Romero. Hello, Romero. Carlin! Carlin! Si Ate Alice di mo! Ha? Naunsa si Ate Alice, ha? Nagkikuli sa demonyong Justin! Unsa? Di na sa inyo si Justin! O gidawat na siya na Ate Alice! O niya ako mga gipalayas! Unsa? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!